Ako si Daira. Ginaingon, wa ko'y plano nga magpakasa sa akong pagkaasawa. Kung naimo man ko nga hukaw nga pagkaasawa, ang tanan pagbuot sa akong kapalaran. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, nahuman na gina akong kusog-kusog sabon ang mga balingon. Waswasan na lang ni nako. Nay, Dayra, di ala ang panog soft drinks ni mo, oh. Snacks sa, Nay. Ay, salamat nak. Tabangkop nila pa ni mo, Nay, pe. Wa man ko'y klase ron, Nay. Ay, sige nak. Tabangi ko pi. Aron inig ka ugaan ni, mato na dayon ni nato sa ilang ni Ma'am Concha og ni Sir ni mo Mauro. Ay, lugar lang ko din sa skina, bay. Salamat. Dahil komplete, oh. Salamat, bay. Ay, minawa, preso. Panahon na pamasero ng balaban, eh. Uli sa kasbayo, eh. Basi gutom itong asawa kong anak. Papit na kong pikiri. Palituban kong soft drinks. Inday, pumanaturon og pamilo sa mga uga ng mga linabhan ba? Ako na dayon ning ipahatod sa ilan ni Ma'am Concha ug Sir ni mo Mauro ha. Aron makakwarta ta. Kuto man, Nay. Uy, alit sa tagpanog soft drinks, bi. Hala, wa na ba ko'y kwarta diri nak? Paspasan lang nato niyo pamilo. Aron mahatod na dayon ako ni. Aron makakwarta na ta. Nya mo palit yung taugpan og bukasab. Ay, Dara! Uy, Hala, Ganda ko parang soft drinks sa'yo. ay si tatay ni mo nak. Nga na siya. na ako no siya'y dang pan og soft drinks. Akong sugatan si tatay, Nay, ha? Tay! Tay, dito! May hinoon nga midali ka to pauli si Tito. Og may danga pa og soft drinks. Pero, wa man ko gutuma eh. Lain makong gibati diri. Lami mang ijerjer, kapoy mang tagikag panglaba. Pero, sa ang luya man ni permis dito, tagsar kayo may mag-churcher. Basugas tong anak taon, eh. Ay, biya na yun. Lipayon kayo. Nagkigduwa na sa to siyang mga higalang bata. Ikaw na yun. Ay, ang kaon lagi. Soft drinks ang lagi mong ginom. Maalaki, ang ko gutuma. Lain man akong ganahan ko. Ha? Tuka lagi akong gana dong. Ay, Oh. churcher tapi. Ano laba mo ka? Huwag kakapuya. Nauroy. Sige, sige. Mingaw sa pasahero taon. Sige, sige. Ay, ay. Kwarto na Ay, salamat. Akaniyot, magdali-dali ko. Mangimasaon ako, ha? Okay, Ay, okay. shampoohan ko ni akong ubos. Aron ka na sa kamutilap dong. Basa kayo? Hindi akong gitok brasa ng imo sa kundila. Oh, alam ni ate, ano eh. Oh, kailangan ko ito, ano to. Tandaan ni tao sa halip. Oh, alibe, takilid. Singkalpot ko. Abay! Ay, kiatay. Kaluya, gapaon ani do. Kapangga. Saman, Kailangan itlog na ko. paghian ba? Sige na, yung paghian mo dito. Sorry na. Ako rin yung taong dila taon ang kapagawa sa imong gana. Ahak biyaan ni Hindi ka ba kay imo kay murag bleach o puti kay yung transundrok. Sige rataan ni dong. Dila rin mapagawas ni mo sa makapagawas sa akong gana. Ay, ang akong gusto ka ng imo gid unta. Kay gimingaw na ko anang gahi ni mo dong. Sige raman taw nang galumoy, oy. Ay, naunsan man nga ako eh. Porbida. Nungdad. Kapoy ni mo eh. Bangon na lang tape. Maghatod na lang ko akong dinabahan dito sa ilang Ma'am Concha o Sir Mauro. Bangon na lang, uy. Ikaw deh. Okay ra. Total, manama ka. Okay ra. Manas imong mata. Gusto ka, Wa, di uy. ba? Di pwede gana ra to. Lahi man ang gigawsan yun. Sige, ganahan pa. Mau ba? Oy. Pangita na lang ito paagi. Nga mutusking ng imo hakaw. Ha? Pangita dito paagi. Ma'am? Si Sir lang? Ay ula Dayra, si Sir Mauro lang nimo ang pabayra sa mga linabhan. Mubiya dayon ko, hasul kay na siya oy. Sige ha, diha na ka. Oh,
man tos, ma'am. Mura man tog nahadlok niya, nagdali og biya. To ara ay. Sila mo napadagan siyang auto nga, nakaparking daan sa kawas. Ala, niya na si sir. Ay, maikog man ta kong moingon. Sir? Daira, Sir? si ma'am tanong mo ang nibiya sakay sa iyang auto? Oo, sir. Nga na dito siya, sir. Mura man tog naglikay ni mo. Nagdali siya nga mo biya. Paitan ni ma'am ni mo eh. Muribansin nung tako. Oh, Di na kuno siya kay sakit na kuno iya ha. ha? Pastilan. Ako to siyang gijerjer. Pahuman sa karawon. May gawa sa mong kwarto kay muinom kuno siya juice kadali. Pero may biya di ay. Sir. Ikaw lang kuno ang papayron sa gihatod na ako nga mga linabhan. Kay nagdali kuno siya. Sir? Imo magkukong kitatukat maayo. Ay, sorry ha. Nipis ra gani akong nasulob, sir. Nya, wala bagit ko makapang-bra. Uy, laka kay ako ang bus. Murag na nulisok. Hala, uy. Utuga may bobs ni mo eh. Huwag ang imong panty. Ilakra kayo. Kulor yelo ang imong panty no. Sir. Daira, hatagan ta ka karon og 10,000 pesos. Ha? Basta mo sugot ka ako nga tagbawan ko nimo. Karon gid sa lawas tong paagi. Saman. Sir. Sige na day. Ha? Ay, sir. Nagbawa ka. Sir. Sige. Galitan man lang ni mo kako, sir. Ay, sir. Halangin mo tabangan, sir. Kapagala na ako eh. Tara sa mo kwarto dahi tana. Tana dayo. Akalisip ko yung balibalan, sir. Ano no? Huwag may usak ka anak. Hindi nga bagay. Pero pagamoy ko ba ba? Nihayang man ko, uy. Nanuwa man sa kumabaliban, uy. Kanatungod kay nakuwangan ka sa katagpawan sa para sa sex. Aray! Nagyagapit. Kasing dulan akong imong bangay. Alipi. Napatanawa ko ng imo. Pitaya ka ba? Oh. Hala. Sir. Kita ko kataasan mo. Panitos ka kayo. Malapot. Ha? Ali. Ay, napinit na ako bata. Marag makinig ang kakala ko. Ayusan mo lang ako eh. Agay-agay. Tato sir, mapiang ko hininga. Magtakiang di ko mapagis amo. Karon. Ini. Kini ha, itiyo na ni. Nani ko na tinuod. Agay. Sir, agay kayo ni. Agay. Nagisi. Nako, sir, daang. Matanong ko na na. Triples agay. Unsa? Ikaw nakagusto na ni Sir Mauro? Oh, bayot. Wala no. Inadot lang naman ko niya. Uy. Oh, nadutlan ka. Diha man ko kumatagbaw niya kung mag-sex me. Nag-sex mo? Bayot. Sa akong buhaton. Ah? Di pod ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Mahal man ako sa dito. Na, mao ni liso di aron. Mao na ron. Pero para na ako, no? Mas maayo nga mo pilion gini mo imong bana de kay bana na nimo. Unya kasado mo. Ug si Sir Mauro, ado naman ay asawa. Kuyaw ko mapatyan ka ni Ma'am Concha, no? Pero hugaw na ko. Ha? Hugaw na ko nga pagkaasawa. Nagkasaan na ko sa kumpana Oy, day, dili pa uhi ang tanan. Biya sa kinabuhi ni si Mauro. Biya arong way dugo nga muagas. Biya gyud ha sa kinabuhi ni Sir Mauro. Wa na ko magpakita pa ni Sir Mauro. Kung iya kong ipatawag, di na ko maadto. Kinahibaw ko nga akong lawas na usap ang iyang tuyo. Ipili ko nga kumbana. Bahala og nahimo na kong usa ka hugaw nga pagkaasawa.